Mateo Kapitulo 13. Ang paghari sa Dios, sama usab sa kabaling nga gitaktak didto sa dagat, ug nakakuha sa tanang matang sa isda. Inigkapuno na niini, birahon kini sa mga mananagat ngadto sa baybayon. Manglingkod sila aron pagpili sa isda. Ang mga maayong isda, isulod nila sa ilang mga sudlanan, ug ang walay pulos, ilang ilabay. Mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel, aron ilain nila ang mga daotang tao, gikan sa mga maayo. Unya, itambog nila ang mga daotan ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto, maghilak sila, ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba mo ni ining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo. Mitubag sila, busa miingon siya. Tungod ni ini, ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an, ilalom sa paghari sa Dios, sama sa usa ka tagbalay, nga nagpagawas sa bag-o ug karaan niyang mga kabtangan, gikan sa tipiganan. Sa nakahuman na si Jesus pagsugilon sa maong mga sambingay, mibiya siya ni adtong dapita.